ang pagsunod kang Kristo daghan ang wingon nga dili sayon tungod kay daghan og mga hangyo, daghan og kinahanglan nga buhaton. Gani kung mahisgot ta og relihiyon, mas daghan ang musunod sa mga relihiyon nga gamay ra og ginadili, kay pabor kanila. Manang uban ay uban nga mura og nag-shopping sa mga relihiyon na ay gikan og kaning Katoliko nga nibalhin dito sa lain nga sikta nya, balhin na sad lain kay makikitag away, balhin na sad nya og makabikil na sa dito, balhin na sad og lain hantod nga mobalik muli sa Katoliko kay matod pa niya ngunyan siya mas maayo di ay dito, kay natilawan ng tanan. Kini usa ka tawhanon nga pamaagi o kinaiya nga to see is to believe. Apan si Jesus nagtawag kanato, wala siya nag-ingon nga ganahan ta ma-appreciate dayon, kundili iyang gipasalig nato ang kahingpitan sa kinabuhi. Usahay adunay mga lakaw nga dili nato maghatag og garantiya nga smooth sailing kanunay ang atoang pagbiyahe sa maong mga lakaw. Apan kung nisalig ta, nasayod ta kung kinsa ang nagtawag kanato, mamahimo nga kita sa atong kasing-kasing makabaton tag kalinaw o garantiya sa ato nga padulngan nga makaabot gayud kita, makaabot gayud nato. Parihas ang pagtawag ni Jesus kanato sa iyang pag-ingon o pag-agni sa iyang mga tinun-an nga musunod kaniya tungod kay ang iyang ihatag, iyang pagaanon ang mga pabug-at nga pas-anon, iyang hatagan og kapahulayan. Kini nagpasabot nga dili niya papason ang atong mga suliran, dili niya ilayo kanato ang mga kasakit, kundili iyang ihiusa nganha sa iya nga kaugalingong kasakit didto paingon sa krus ug sa kamatayon. Kasagaran kanato sa atong kinabuhi, mulikay kita sa mga pagsulay, mulikay kita og kasakit, kaguol atong gikahadlukan gani ang kamatayon. Normal kini mga igsuon, pero sa atong tinud-anay nga kinabuhi ning kalibutan, kining mga butanga, ang kasakit, kaguol ug ang kamatayon mao ang nagpa-nindot sa hingpit nga kalipay. Kung ang mga kasakit sa atong kinabuhi halayo o wala mahiusa sa kasakit ni Kristo, kini walay kapuslanan. Kung ang atong mga pag-antos wala nato gihiusa kang Kristo, kini walay pulos. Apan kung nag-antos ka mga igsuon, nagpasakit ka tungod og alang kang Kristo sa iyang mga pulong diha sa ebanghelyo, kini dako og kahulugan ug may kapuslanan ug labaw sa tanan makahatag sa kahingpitan sa kinabuhi. Mga atong pamalandungan mga igsuon sa atong panginadlaw-adlaw nga kinabuhi,
para kang kinsaman ang atoang mga pagpaningkamot, para kang kinsaman ang atong pagpanikay-sikay, para kang kinsaman ang atong pagpakasakit o paghalad sa kinabuhi. Makaingon kita nga una sa atong kaugalingon, ikaduha siguro sa atong mga mahal sa kinabuhi, apan labaw sa tanan ang kinutuban sa atong pagmahal sa atong kaugalingon ug sa atong isig kaingon ug sa mga duol kanato. Kini nagsimbolo nga atong gihigugma ang Dios nga naa sa atong kinabuhi ug naa usab sa atong isig kaingon. Ug kini mamahimo nga sumbanan sa pagsunod kang Kristo ug magpagaan sa atong mga bugat nga mga pasanon tungod kay ato manggihiusa sa krus sa kadaugan ni Kristo. Hinaut paunta nga lantawon nato niini nga pamaagi ang atong mga panginadlaw-adlaw nga pagpakigbisog sa kinabuhi ug pag-atubang sa mga pagsulay ug kasakit diha ug uban kang Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.